Mayong adlaw mga kabukid. Kanina insekto mga kabukid, usa ni siya ka bag. Sa Cebuano, ang bag gitawag og mamang. Ang scientific name ani Mathipus reflexus. Unique kayo ni siya mga kabukid, dahan kay siya color. Nindot kay iyang design. Ang iyang tiyan mga kabukid, color golden, murag bulawan. Native ni siya sa Pilipinas mga kabukid, ug sa uban pa nga Southeast Asian nation. Gitawag po ni siya og stink bug mga kabukid. Kay kung mapisat ni siya, mo-release siya baho nga chemicals. Ang iyang common name ani Mathipus shield bug. Tungod kay ang iyang likod mura og shield og porma, murag taming. Ang genus nga Mathipus mga kabukid na-establish atong 1843. Pinaagi sa duha ka French entomologist, si Charles Jean Baptiste Amiot ug si Jean Guillaume Audinet Cervelli. Shout out Nanak Raj Pauline Lee. Daghang salamat sa pagtanaw ug hinaot nga nakahatag ni dugang pagtulunan sa adlaw niyong panginabuhi. Bye-bye.